Sa uluhan sa mga balita, gidudahan nga bomba gibutang atubangan sa Master Hardware. Samtang bomba gibuto sa lungsod sa Imelda, Zamboanga, Sibugay. 55th anniversary sa MCOR, gisaulo. Gikan sa RPN TV News Center. Ania ang RPN TV Ronda Balita. Karon sa detalye sa itong mga balita dinhi sa RPN TV Ronda Balita. Gidudahan nga bomba gibutang kini atubangan sa Master Hardware dinhi sa downtown Pagadian. Gipahigayon ang special coverage sa RPN TV Pagadian. Karon sa detalye, pinagi sa tuang Ronda Reports. Ronda Report. Agosto 11, alas 10 sa buntag, usak kaputo sa cellophane, gidudahan nga kaldero ang sulod niini. Gibutang atubangan sa Master Hardware, nakahatag kini og kahadlok sa mga katawhan. Usaba kini ka bomba. Sa exclusive interview sa RPN TV News, kauban ni Ayan Camasora, misaysay kini sa RPN TV Pagadian sa iyahang gihimo, human niya makita ang gidudahan nga bomba. Sumbong us pulis nga sir, na sulupin gibilin dito sir, murag bomba siguro to sir. Agi yang gikuanan nga tanaw niya naagyoy sulupin ganina ra man siguro sir. Wala mohatag og official statement ang Philippine National Police kabahin sa pagpabuto sa nahisgutan nga gidudahang bomba. Chris Lianos, RPN TV Pagadian. Samtang sa laing bahin, bomba dibuto sa lungsod sa Imelda, Zamboanga, Sibugay. Karon ang atuang Ronda Reports. Ronda Report. Agosto 10, 2013, alas 11 ang takna sa kagabhion. Usa ka pagbuto sa bomba ang nahitabo sa Barangay Santa Barbara, Imelda, Zamboanga, Sibugay. Kini nahitabo sa gawas sa panimalay ni Darwin Palalon, minyo ug usa ka negosyante. Base sa report, naguba ang bildo nga bintana sa iyang balay. Hinuon walay naigo atol sa pagbuto niini. Anaa sa ilang panimalay ang usa ka caretaker nga giilang nga si Diego Manlin, 43 anyo sa paniwigon ug ulitaw. Wala sa panimalay ang tagiya sa mao nga balay. RPN TV News Pagadian, Chris Lianos. Ronda Report. Agosto 13, 2013, alas 6:30 sa buntag, si Mayor Richard Garban sa lungsod sa Pitugo, Zamboanga del Sur, may report sa San Miguel Police Station nga ang iyahang gisakyan nga service vehicle gipara atubangan sa Mati Elementary School, Barangay Mati, San Miguel, Zamboanga del Sur. Gituhuan nga mga sakop sa New People's Army nga nagsuot og police camouflage o uniforms, color blue o green. Mingon si Mayor Garban nga gipakanaog siya sa sakyanan kauban sa iyahang escorts o gidisarmahan. Nakuha sa mga suspetsyadong NPA ang ilahang dalang nga mga armas. Baby Armalite, kalibre 45, 9mm, kalibre M16 Armalite, kalibre 45 Norinco, nga gipanagian ni PO3 Julito Hakutano. Midali sa pag-adto ang team sa Provincial Public Safety Company didto sa Mati sa pagpangulo ni Police Superintendent Michael Palermo kauban si Gipos PNP Station Commander Police Inspector Harry Velez. Chris Monlianos, RPN TV News. Sa laing bahin, ang 55th anniversary sa MCOR. Gipahigayon bago pa lamang. Marianessa Pag-an, ironda na. Sa pagsaulog sa MCOR sa ilang ika-55 nga anibersaryo kaniadtong Agosto 10 ning tuig 2013, sila nagpahigayon og mga aktibidades nga nagtumong sa pagtabang sa mga kabus ug mga konsumante sa naasong kumpanya. Kini nagmalampuson sa pagpangusog sa Vice President sa MCOR Mindanao nga si June Melicor, MCOR Regional Manager Joven Hipos ug sa mga pagkooperar sa PRC kun Philippine Red Cross, Social Security System kun SSS ug NGOs kun non-government organizations. Tungod ginimbulan na sa Agosto, ang MCOR is nagsaulog kami sa mga 55th anniversary. So daghan kami gina-offer, ginahatag sa mga customer namin, labi na katong mga repeat buyers. Naghahatag kami mga promo, mga giveaways, mga dagko nga discount. Dungan po nining among anniversary is nami pagahimon nga mga activities dire sa sulod sa MCOR. Nagakanda kami og garang bloodletting.
para makatabang pud mi sa social responsibility pud sa MCOR. Alayan sa ilang selebrasyon, aduna sila pagahimon nga free servicing sa maabot nga Agosto 16 o 17 ning tuiga. Dugang paniini, aduna usab sila mga promo og palipay sa mga suki nga mga giveaways sama sa 500 pesos worth of gift certificate. Samtang aduna usab sila ilunsad nga unom ka adlaw nga caravan sales sugod Agosto 24 hangtod 29 sa Plaza Luz ning syudad kung diin sila magtanyag og 50% discount sa mga services ug ang panag-indigay sa pag-awit sa mga tricycle drivers sa lungsod sa Pagadian. Gawas aning gitawag na to og mga bloodletting project. Napod mi gitawag og mga pre-servicing sa mga motorcycle. Gani napod mi mga activities diha sa Plaza Luz. Karon nga starting August 24 up to 29. So natay gitawag na og mga gitawag og mga launching sa mga Kawasaki, launching sa Skygo motorcycle o kanang gitawag na to og mga singing contest og mga school to school mga student activities like assembling of mga computers, mga online gamings, mga inana nga mga activities namo. Alang sa RPN TV Ronda Balita, Maria Nessa Pangan. Samtang sa laing-bahin mga kaigsunan, nag-unang prioridad sa Rotary Club o Pagadian mao ang pagpaghatag og mga libro. Usa kini ka proyekto nga gihatag alang sa mga inmates sa Pagadian City Jail. Aniya ang dugang detalye, pinagi ni Jusel Sanico. Ironda na! Kauban ang mga high school alumni sa St. Columban College Batch 1987, nagpahigayon og book donation alang sa mga inmates sa Pagadian City Jail, ang Rotary Club of Pagadian nga gipamunuan sa ilang umaabot nga presidente nga si Miss Sandy Pranza ni atong Sabado alas 2 sa hapon. Kini alang sa pag-abri sa Library City Jail ingon man matud pa aron mahatagan og dugang kahibalo og kaalam ang mga pinireso. Nag-donate sila last Tuesday og sa first batch. It was the first batch, and also we help also sa Rotary nga among batch with regards sa mga book donation. So after this is just the first batch, and hopefully baka sa end of this month na napod ni pagka second batch na po. Kung salamat sa Rotary Club of Pagadian, SCC High School Batch 1987. Sa atong kuan sa DepEd, ilang programa sa inmates sa kaning ALS og sa Rotary Club ug Inner Wheel Club pod nga nanghatag sila og suporta ani atong mga libro. Dako kayo katabang kining ilang gi-donate nga libro, isip usa ka madunga ang katong mga undergrad nga inmates usab madungagan ang ilang mga kahibalo kay ang uban usab ani wala gipog kahuman og mga elementary og high school, so dako kay katabang ni nila ilabi na pod sa mga sa DepEd nga sila gyud hintambay nangusog gyud alang nini. Ang tumong sa maong grupo mao ang pagtabang sa katilingban dili lamang sa mga piniriso kundi lakip na sa kainayahan. Ug gani karong bulan na sa Agosto aduna sila'y kalihukan alang sa pagpakitag pagpangga niini. Kini mao ang pagpananom og kahoy kun tree planting sa pawad nga ginasuportaan sa mga SCC High School Alumni Batch 1987. Ang Rotary Club o Pagadian lakip na ang SCC High School Alumni Batch 1987 ubos sa pagpangulo sa ilang presidente nga mao si Frank Gilbert Talip. Kinsa adunay dakong paglantaw sa pagtabang sa mga kabus, adunay gipahigayon nga homecoming matag bulan sa Oktubre kada tuig. Ug sila nagkahiusa sa paghatag og 50 ka pesos kada bulan alang sa dugang tabang sa mga kabatan-unan. Alang sa RPN TV Ronda Balita, Giselle Sanico. Sa laing-bahin, ang Inner Wheel Club o Pagadian miduyog karon sa bloodletting activity sa MCOR. Ato na sayran, pinaagi usab dinhi sa 55th anniversary sa MCOR Pagadian. Joan Cordero, ironda na! Miduyog ang Inner Wheel Club ning syudad sa pagpamuno sa ilang presidente nga si Ingrid Mendoza ug sa ilang vice-presidente nga si Evelyn Salindig sa bloodletting activity nga nagdala sa temang Agosto. Kinisubay sa nakita sa organisasyon nga dakong kakulangon sa dugo gumikan sa pagtaas sa ihap sa kaso sa dengue ning dakbayan. Nagtumong ang maong aktibidad nga matabangan ang mga katawhan ilabi na ang mga kabos nga nagkinahanglan sa dugo.
Lakip sa ilang mga proyekto mao ang scholarship alang sa mga inmates sa Pagadian City Jail. Usa kini sa mga proyektong gihatagan og dakong pagtagad ni City Jail Warden Attorney Masur Sala ang pagpatuman sa Alternative Learning System (CUNALS) nga nagtinguha nga makatabang sa mga inmates sa City Jail. Ang Rotary and Inner Wheel, isa sa mga supporters namo, nag-solicit mi sa ilang mga books and shelves. Tungod sa ilang mga books nga gidonate, ang among library na open. There are also some national directed projects of the Inner Wheel Club nga amo alang pod. Like we have scholarships sa college and livelihood projects, and there are a lot. Uban ang Department of Education ken DepEd pinaagi sa mga mobile teachers nagpahigayon og libreng edukasyon sa mga piniriso kausa matag semana nga nagsugod alas 8 hangtod alas 11 ang takna sa buntag. Ang mga subjects nga gipangtudlo mao ang English, Filipino ug Mathematics. Tungod niining naasong proyekto, giabrihan ang City Jail Library ni adtong nakalabayng petsa 23 sa Hulyo. Naami mga estudyante nga elementary and high schools nga mga inmates. So para inigawas nila sa jail, ma-involve na sila sa community, buong-buo na sila, ready na to face the community as new person. Alang sa RPN TV Ronda Balita, Joan Joy Cordero. Samtang sa dugang detalye sa itong mga balita, patay nga lawas sa taong nakitaan ang tinugyanan sa Philippine Red Cross. Nihatag usab kini og information kabahin kini sa pamaagi sa pagduda sa dugo. Samtang tuba padayon kini nga mahalinon sa katindahanan. Detalye pagkahuman sa mga pahinumdum. Narito na ang inyong pagkakataon maging mga sikat na singers. Sali na sa boses ang RPN Nationwide Search para sa mga a cappella duet at trio. Kung kayo ay 15 hanggang 25 taong gulang. Dali, sali na at manalo na 1 milyong halaga ng papremyo at cash. May recording contract pa. Tumawag o magpunta lang sa pinakamalapit na RPN radio station nationwide. Kalipay namo nga ipahibalo sa molupyo sa syudad sa Pagadian o probinsya sa Zamboanga del Sur nga bukas na ang RPN TV Pagadian. Ang RPN TV Pagadian is a proud partner of the Philippine Information Agency in Information Dissemination. Mao nga amo kamong giawhag nga sundan ang mga programa sa RPN TV Pagadian matag adlaw sa Channel 18. Hinumdumi Channel 18. Don't Sweet Channel. Akong yaghat ang mga katawhan ni Pagadian nga mo abre sila mga telebisyon, tanawan ang mga programa sa RPN nga bagong buksan din sa Pagadian. Kaya lagi kining istasyon na ug dito man sa Zamboanga kisugutan dugay ng partnership with the Department of Agriculture. Nahimo gid silang usa ka partner sa department para ipalaganap ang atong mga programa sa katawhan dito sa Zamboanga City. Unta din sa Pagadian ingon ana usab ang suporta sa tuwa katawhan ning RPN TV, Radio TV sa Pagadian City. Daghang salamat. Sa tuwang RPN TV Ronda Balita. Mabati usab kita sa DXKP dinhi sa Pagadian City. Patay nga lawas sa taong mga kaigsunan nakit-an kini sa Upper Pangi sa Zamboanga, Sibugay. Aniya karon ang atuang Ronda Reports. Ronda Report.
Agosto 11, 2013, alas 6:45 ang takna sa buntag. Nadiskubrihan ang usa ka patay nga lawas sa usa ka tawo dito sa Barangay Upper Pangi, Ipil, Zamboanga, Sibugay. Ang wala mailhi nga tawo nagsuot kini og itom nga short pants, naka-jacket, color red ug adunay blue nga rebitin ini. Ana kini sa pangidaron nga 45 ngadto sa 50 anyo sa panuigon. 5'1" ang gitas-on ini. Samtang adunay nakita nga samad sa liog ug kini gidala karon sa Villa Funeral Homes sa Ipil, Zamboanga, Sibugay. Padayon karon ang makuting investigasyon sa mga tinugyanan sa PNP aron sa pag-ila sa mao nga biktima ug ingon man ang mga suspetsyado nga mihimo sa pagpatay niini. Alang sa RPN TV Pagadian, Chris Lianos. Samtang sa bahin, gipahayag ni Dr. Ray Ortiz ang pagpaklaro kabahin sa pamaagi sa pagdunar sa dugo. Imalina Biara, ironda na. Ang Philippine Red Cross Zamboanga del Sur Chapter gapahigayon og usa ka bloodletting activity sa kooperasyon sa Inner Wheel Club, Rotary Club ug St. Columban High School Batch 87 sa M. Corteguma, Agosto 10, 2013 nga gasugod sa may alas 8 ang takna sa kabuntagon. Usa pa man makadonate ang usa ka donor moagi pa kini sa physical examination test para masiguro nga luwas ang dugo nga madonate. Ang PRC gidili ang mga individual nga adunay balatian sama sa high blood, tuberculosis kung TB, diabetes ug pang mga sakit. Gibutyag usab ni Dr. Ray Ortiz, ang chairman of the board sa PRC Zamboanga del Sur Chapter, nga ang bulan sa Hulyo mao ang Blood Donors Month ug walay undang ang ilang pagpahigayon og bloodletting activity. Sa kabahin sa Red Cross, every now and then naagid mi bloodletting activity sa nagkalain-lain nga lugar, dili lang diri sa Pagadian, no, kundi sa lain-lain pong munisipyo, no, sa tibuok Zamboanga del Sur. Kusgan ang ipanghimakak usab ni Dr. Ortiz ang akusasyon nga kuno ang PRC magpabayad. Kanang gibayad sa mga pasyente kumukuha sila og dugo, dili na pagpalit sa dugo, no, ang inyong gibayaran ana kanang gitawag namo og processing fee. Unya uniform na ang processing fee sa tibuok Pilipinas, no, kay kanang processing fee ang kuana na ang hatag og pila na ang processing fee ang national headquarters sa Philippine Red Cross. Sa karon giset na at 1,500 pesos, no, 1,500 pesos per bag. Ug sa laing bahin, karong umaabot nga Agosto 24 ning kasamtangang tuig, magpahigayon ang PRC Zamboanga del Sur Chapter og election of the board para sa mga bagong opisyales sa maong organisasyon. Alang sa RPN TV Ronda Balita, Emeline Abiera. Ang kinahang o gingon man ang halinon nga tuba sa katindahanan. Halinon gihapon kini karong panahona. Ato paminaw si Manilin Langkap. Manilin, ironda na! Mas maayo ang limnon nga tuba para sa katawhan kumpara sa ilimnon nga nasa botilya kay kini makahubog ug makadaot sa lawas. Apan ang tuba kay walay side effect. Mauni ang gibutyag ni Mrs. Susan Luzon nga 7 ka tuig nga namaligya og tuba sa Gate 11 Agura Market ning Dakbayan sa Pagadian. Nagkadayon si Mrs. Susan nga makasapar lamang sa ilang inadlaw-adlaw nga panginahanglanon ang iyang ginansya. Okay raman na mong halin pero ginagmay gid among ginansya. Mohalin mi og kuan polo pero tag 10 pesos ron puya mo nya kuan og pangonsumo. Mao na among pangonsumo. Gibutyag usab ni Mrs. Susan nga wala siya anak nga gipaeskwela sa pagkakaron. Apan kung nahimutang nga naa siya gipaeskwela, dili gayud mainsakto ang iyang kita nga 95 ang adlaw. Sa laing bahin, gidugang usab ni Mrs. Susan nga sukad sa iyang pagpaninda og tuba, wala pay panghitabo nga kagubot. Ilabi na gayod kay sila abli sayo sa buntag hangtod na sa alas 9 sa gabii. Kini gumikan usab sa kanunay nga pagronda sa mga tinugyanan sa seguridad sa sulod sa merkado publiko. Alang sa RPN TV Ronda Balita, Manilin Langkap. Daghang salamat Manilin. Sa katapusan, ang uling mihalin pag-ayo karong panahona tungod sa pagmahal sa LPG. Tungod sa pagmahal niini, giatagan og kabong pagtagad sa RPN TV Pagadian ang pag-follow up o pagsubay niini sa katindahanan sa merkado publiko. Princess Lapu-Hapo, ironda na!
Usa ka negosyante og uling sa merkado publiko ning dakbayan sa Pagadian mibutyag nga mikusog ang halin sa uling gumikan sa pagtaas sa presyo sa LPG ug sa kanunay nga pag-ulan. Matod pa ni Rose, usa ka na maligya og uling nga sa matag adlaw makaginansya lamang siya og 300 o 500 pesos apan dili kini insakto alang sa ilang pang-adlaw-adlaw nga kinahanglanon kay gabayad pa sila og 4,000 ka pesos sa renta sa ilang pwesto. 15. Oh, ang wholesale, ang retail na mo, mukuha pod mi og kusog. Mukuha pod mi mga 20 sacks ang among ingon ni retail. Mas kusog ang uling karong panahon nga mo mahal ang gasol dayon ting ulan. Oh, pero ting init diha minus ang income basta ting init kay ang katong nagamit og uling magkahoy na lang man. Gidugang pausab niya nga kinahanglan nga aduna pagayod laing makwaan og kita aron masustentohan ang pang-adlaw-adlaw nga galastuhon ilabi na gayod nga aduna siya'y anak nga nagtungha sa kolehiyo. Alang sa RPN TV Ronda Balita, Princess Lapu-Hapo. Daghang salamat, Princess. Mga kaigsunan, inyong nabati ang detalye sa itong napalitan din sa RPN TV Pagadian Ronda Balita. Mabati usap kita sa DXKP. Ang atong pagpasalamat sa tanan nga mga sponsors, Emcor Pagadian, Sela J Salon, pinagi ni Ma'am Sela J, ang mga MASCOM students sa ZSMIT, Barangay Kapitan Boy Katunaw sa Barangay Munching sa CI Zamboanga Sibugay, Buog Cable TV o ginunman ang mga televiewers sa Kismet o PCTV sa Pagadian City. Kini si Chris Monlianos, daghang salamat, mayong adlaw kanatong tanan.